Yung nama o pagkakuan eh. Ano ganda eh? Nagkamot-kumot eh noon. Imo pa na. Sige, sabos daragat ka na, to pensero! This is long is control. Chikideng. Back to buy! Mag-energy drink kung meron ka nito, wala ka na. Yes! Lagi. Happy 20K followers, mga Choy! Kaya waam tayo kwarta. Nagpalit at tagtambungon. Gamay nga karne. O dagyan nga sili. O kara mga Choy, nakasuway naman mo. Nilagpang in English and Bisaya, pinaisan. Kung pa mo kasuway, ayaw yung tugtuga kay sigtik ng kilid sa batikon ninyo. Oo. Hindi naman magipalit. Made in Kugon. O mga Choy, o dyan pa may atong lugayon, ato nagsugdan. O mga Choy, tudluan ta mo unsay klase pagpabuto ba? Gamay nga sili. Gamay ng sila? Of course. Gamay. O dako nga karne. Alas siya. Muna magbali? Bali day. Balik. Human, atong pikon. Kana? Di naman surado, pre. Masrado lagi ay mo kagol kadaghan man ta. Sarop op. Huwag ilargo lang kadas ka, ha? Ayaw, kay bate mo porma. Puspos hindi eh. Oh. Silbi kon makan Silbi. Exchange gift. Oo. Naunde na? Di. Taka to mag-Christmas. Mag-Christmas ta. Kaon ka na ron. Akaw ka na. May kay sili ba? Gamay karne ya, ada ka sili. Oo. Mura mag-aksyon ka bala ka. Grabe lagi. Sabi na mo. Ikaw. Tadin. O tara itong mga Prendes product mga Choy ay. Tara. Tama, Choy. Sambat yung nama o pagkakuan eh. Ano ganda eh? Nagkamot-kumot eh noon. Imo pa na. Sige, sabos daragat ka na, to pensero! This is long is control. Chikideng. Back to buy! Mag-energy drink kung meron ka nito, wala ka na. Yes! Lagi. Tarak mo nung ragdo pala pastil. Ay, kapoy naman usa-usay. Binulto ay. Saro. Ha? Dara. Tamba, tawagan eh. Bunot-bunot. Makita. Naka na. Bab. Bangi ko mo ilong ng kamay. Aram mo gigol na to. Bunot-bunot. Sige. Yun ay Saro. Kuha na day? Kanang sisinggip. Sige boy. Sabi giting yung mga Choy, oh. Kung pinagda ko, gagmayan ako ba na, oh. Look at that. Napay gunitanan? Nawagtang karne. Huwag ka na mga Choy, magpilot na sa ito, exchange gift. Tara. Gwapo ni ka na. Ang kanay siya, karoon niya, kanang mga coins. Coins na siya. Ang makabunot ano yun, jackpot yun. Usa? Ang makabunot ang dako, jackpot yun. Ang nagkakuha na. Sunod mga Choy, ito bubuhag ito no ha. Ha? Ano mga Choy? Ate yun, siya mami atong lugayo na ito, nagita ka nga ito, exchange gift. Ito siya mami atong lugayo na ito na haunon. Tara. Loto na ang exchange gift. Choy, plaster na. Lah. Buha mga Choy. Mga Choy, eating ka. Wow! Dire be. Ano sa man eh? No. Tunang. No. Ay, ang silyo eh. Muna yung bata din, oh. Diyan na. Yan nabunot na siya yung ito. Grabe kita, oh. Ano yun? Hogan. Choy Carlo. Ito mag-init, Choy. Aray na babugnakas ba? Nakadiha. Pakse. Oh. Uy, usik na. Baha ng mga sili mo, Choy. Baha, oy. Sili mo, ha. Saan mo? Kainan. Oh! Lah. Dara mga Choy, Merry Christmas. Happy New Year. Almost mga Choy. Naka, Dahil utdan ako ng sili taga Saudi. ang kanang karne, lain lagi ko na kaya nugon man sa ari di ko na mga sabon.
Buwahan tanig mayo. Ay, okay, okay. Merry Christmas ron. Ah. Tama. Lah. Ang ampun nga. Asa? Asa? Grabe. Ano? Apa nga magpina na eh? Hmm. Dakuha po ni kamar din taga Saudi ay. Kanang sukol mo? Grabe. Sukol eh. Oh, daraw. Asa ba ba? Dah, matoy. Sukol tayo. Okay. Unsa po ka? Sukol ta. Abi pa lang dito mo sukol sa Saudi Arabia. Oh, salamat. Grabe bida kita biskin ni siya. Na. Kureksyon kita. Nagkarat-karat na akong paminaw. Nagkarat-karat na akong paminaw. Lah. Dah. Gawaan po ka mo ka? Dah, masala. Basta taga Arabia. Alam. Kaom sila. Dalawa dah. Dalawa yung mga kuha dah. Wah, terang tinggal lo dara. Dara po to. Kureksyon kita. Lah. Saudi. Urot. Ah, taga Saudi Arabia. Urot yun. Ito lagi na siyang naginoton. Kuwang man. Umurang butuan na. Hmm? Air drums. Masa ulit mo? Oh, loh. Lah, grabe eh. Grabe. Grabe taga Saudi Arabia. Sugrib ko kung sino yung taga Saudi Arabia. Grabe taga Saudi Arabia. Usgal kayo? Grabe na naitsal. Ay! Ha? Grabe na naitsal. Oh, Okay. kamukhang ko. Grabe. Ay. Kunang pag yun. Na. Sige, sansani yung pabok tangan. Na. Ah, kamukhang ka. Puro dito akong bilibig ka. Ano pa gino? Oh. Ah. Taga Saudi Arabia ko na eh. Oh. Usara ka mo? Oh. Grabe. Oh, mga toy! Lilig ka! Shoutout! Og shoutout lami sa mo YouTube subscriber og commenders. Ah, dara. Shout out mi ni Kuya Mins Vlog, Remark 92 og ni Wardora. Shout out! Og shout out ko ni Laurela Ocampo, Silent King og ni Jim 581. Shout out! Og Jodian Maninang, Mada Rosa Mar og Nistobar .vlog. Shout out! Da. Yung shoutout mo sa mong basher nga kaning si 86 Jess, si Cordopio. Shoutout mo na Choy. Og Magaling TV, Janrel Gabasag, Alan Igala, Jineng Gilig. Shoutout! Wow! Og Boy Sweeto. Og Jan Manang Sa wa pa ma shoutout diha mga Chino, comment lang mo gotro. Wow!